na bigo. La! La! Oh my gulay! Vegetable! Kalami! Uy, ala! Kalami! Mo ni giingon ni Tur, nga way lami ang kinabuhi kung walay karne. Woo! This is it. Color violet. Amoy pera. Bintagin ni makapasayro tagbayot. Kung uplite dili inot. Pero time pa. Si pare ganina wala gid sa monturno ba? Hasta gapon wala gyapon. Basi na discourage siguro to siya atong pasayro ni atong sang adlaw nga giingnan siyang bawgilok. Ang katoy-toy ning bataa. Hello pre. Pre hello. Dili gyapon ka mamasahiro karon? Pre, mamasahiro ko ron. Namasahiro, manggali ko gahapon. Bot-bot. Wala man lagi ka diri gapon. Diha manggug ko gahapon, pre. Pero sige lang. Dira lang ta mag-chika, pabuta ko dira. Asa man karon? Diyan ako sa may kasya pre. Wala na ko sa tong turno kay baling inita. Ah, sa may kasya. Sige, pre. Dira lang ko pabuta kay mana ko dira. Ay. Woo! Pasahiro din! Ay, awasa dugayag yung mabot ni si pare. Ay, pre! Pre! Kumusta? Okay ra. Okay pa sa all right. Sama, nakatrip na ka? Nakatrip na lang tawa. Lo, violet. Color violet. Tag ano na ako. Imo pasahiro, chicks, no? Dili. Masa man day, senior citizen? Dili. Yawas unsa man di ay? Bayot. Bayot? Kalawgawa. Yasa man nagpatod sa imo ha? Dira lang gud sa may skina uno. Skina uno? Kalawgawa. Kadako agud og gipliti sa imo ha. Mao gani dako kayo. Pero mao pud lagi stress akong diri. Gano man, kiyo sam day? Alangan, imbes diri siya mo gunit, ang diri man yang gigunitan. Nagtrotol-trotol pambuang. Pre, abi na kung na-discourage ka atong pasahero ni mga tosang adlaw pre nga giingnan kang bawgilok. Kay gahapon, wala ka. Unya karon, abi po na kung wala ka. Pre, na masahiro magugog gahapon. Pero speaking of bahog ilok, kabantay ka akong pasahero nga giingnan ko nga bahog ilok. Oo, nakabantay ko ato pre. Dito magugo sa atong torno gahapon sa iyong buntag. Tapos niabot siya kalit gadala og motor. Dayon, Mamasahiro po daw siya. mao ba? Tapos iya kong giingnan. Nga mao daw nga dili ta kakitag pasahiro didto. Kay magsige raman tagpundo. Unya? Ito iya kong giingnan. Iya kong gidala, giingnan ko niya nga. Mas may pag magsuroy-suroy ta sa karsada daw kuno. Kay para makakita tag pasahiro. Unya, nakakita mo pasahero. Kita mig pasahero pre. Six kayo po de kayo down up and down. Ala, oy, unya pre. Pero buang totoo pre, nasilisihan ko sa buang. Ngano silisihan man ka pre? Wa ko kabantay, giibtan ko og spark plug. Ah, salbahisa ko na ng tawana pre. Lami na ta kay to kay dire na sa mo sakay ang chicks. Unya pre? Sa iyahan na lang ni sakay, kadi man mo andar ako ah. Ala, Pero ang karma di gyud magsaba pre. Kay nanaog ang chicks niya. Naglakaw na lang. ngano man pre? Kay nabahuan siya iyang ilok. Yawas birokon ito pre. Mas labaw pa sa birokon pre. Yawasa dito ko sa turno kanina may ko bawa mo dito naram de mo diri di ay. Kami go ba imo kong gitry do imo mo kong giibtag spark plug migo. Sige ra gud migo kay mao man tang gini malas gapon. Pero migo na ta migo ha. Sige go. Yawasan nimo migo ay nagunsa naman po ka dire. Asusual ngita na patag pasahero laglagan ning kasada ba. Na di na ako mukuyog nimo ikaw pre, mukuyog ka pre. Ito migo, di ka mukha nako migo kay para ka masahiro kag mga sexy lady ba. Legit man kana. Legit lagi ni kay kabalo naman ko sa mga spot o asa nang gawsanan sa mga sexy nga babae. Kini mo kuyog ani. Ya ikaw pre, kuyog ka pre. Kalawgawa ani pre mukuyog dire ka niya pre. Mukuyog ko pre para makita ko og sexy lady. Pahamak ra ba kayle pero sige na lang no choice. Nya saman tara. Ikaw na. Kadugaya gud sa series mo agi oy. Wala pa habal-habal driver, masakay na lang unta ko. Hoy migo. Isa. Kita man na migo. La. Oh my gulay! Vegetable! Kalami! Uy ala, kalami. Mo ni giingon ni Tur, nga way lami ang kinabuhi kung walay karne. Oh my God! What the missing you? I love you! Ay, mag-umpay mo! Na po ning mga manyakis oh. Bakon be! Ako anak ka be! May ramog magabaan, madisgrasya paunta mo.